Mga igsoon sa Ebanghelyo karon, makita nato nga ang misyon ni San Juan nga magbubunyag mao ang pag-andam sa dalan alang sa pag-abot sa Ginoo. Ang iyang pagpadayag usa gayud katawag sa paghinulsol, sa pagbag-o sa kinabuhi, ug sa pag-andam sa atong mga kasing-kasing alang kang Kristo. Kini nga mensahe mao usab ang tawag sa matag usa kanato. Labi na karon nga niya kita nini panahon sa Adbyento. Ang panahon sa pagpaabot ug pagpangandam. Mao kini mga punto nga tumakuha sa Ebanghelyo karon. Una, ang tawag sa paghinulsol. Si San Juan nga magbubunyag nagtawag sa mga tawo sa paghinulsol ug sa pagbag-o sa kinabuhi. Ang paghinulsol nagpasabot sa pagtalikod sa sala ug pagbalik ngadto sa Dios. Niining panahon sa Adbyento, gitawag kita nga pagatan-awon ang sulod sa atong mga kasing-kasing. Ug mangayo kitag pasaylo sa Ginoo ug sa atong isigkatawo sa mga sala nga atong nabuhat. Mamahimo kita mangutana, unsa man ang mga butang sa atong kinabuhi nga nakababag ka nato sa pagpasulod sa Ginoo sa atong kinabuhi karon? Ang kadautan, kagarbo, ug walay pagpakabana ba ang nagpuno sa atong mga kasing-kasing karon? Aton tugutan unta nga ang grasya sa Ginoo nga maglimpyo diha sa atong kasing-kasing ug maghinulsol kita. Ikaduhang punto, pagtulid sa dalan. Ang Ebanghelyo naghisgot sa mga pulong ni Propeta Isaías nga nag-ingon, andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo, hawanin ninyo ang iyang agian. Mga igsuon sa kini ka simbolo sa pagpangandam sa atong mga kinabuhi alang sa pag-abot ni Kristo. Ang mga liko-liko nga dalan, mao ang mga kapakyasan ug mga mangilad nga mga kinaiya nga angay natong usbon. Pinaagi sa mga buhat sa pagpakabana, gugma, ug paghatag og katarungan ngadto sa uban, mahimo nato nga masulbad ang mga butang nga nagbabag sa dalan sa Ginoo diya sa kinabuhi sa uban. Unsa mga paagi ang mahimo natong buhaton aron mahimutang ang dalan alang sa pag-abot sa Ginoo diha sa atong kinabuhi? Ikatulong punto, ang pagpangandam maong panaw padulong sa Ginoo. Ang Ebanghelyo nag-awhag kanato nga ang pagkaandam alang sa Ginoo usa ka proseso. Dili kini mahitabo sa usa ka gabi lamang. Usa kini ka adlaw-adlaw nga pagpaningkamot nga magkinabuhi nga magmatinud-anon sa Ginoo. Sama kini sa atong pagpaabot sa Pasko. Kinahanglan nato nga andamon dili lamang ang mga dekorasyon, apan labi na gayod ang atong mga kasing-kasing ug panghuna-huna. Sa unsang paagi kita magmatinud-anon sa atong pagpangandam sa Ginoo karong panahon sa Adbyento. Mga igsuon, pinaagi sa pag-ampo, paghinulsol ug pagbuhat ug maayong mga buhat, mahimo nato nga ipakita nga andam kita sa pag-abot sa atong manunubos. Ang Ebanghelyo karon nagdasig kanato sa paghinulsol, pag-usab sa atong kinabuhi ug pag-amping sa atong mga dalan alang sa Ginoo. Ang kinabuhi ni San Juan nga magbubunyag nagpakita kanato kung unsa ka importante ang pagkamaandamon ug pagkamaalagaron. Sa atong pagtambong sa mga aktibidad sa panahon sa Adbyento, atong hinumduman nga ang pinakaimportante mao ang atong espiritual nga pagpangandam alang sa pag-abot ni Kristo. Mag-ampo kita, Ginoo, sa panahon sa Adbyento,
Tabangi kami nga andamon ang among kasing-kasing alang sa imong pag-abot. Limpyuha kami gikan sa among mga sala ug tudloy kami sa dalan nga magdala ngadto sa kaluwasan. Pinaagi sa grasya ni Kristo, andam kami nga magkinabuhi nga puno sa gugma ug pag-alagad. Amen.